Idol, mag fresh seafood trip ta karon adlaw diri sa Surigao City. Ato i-experience ang mag seafood STK fresh from the market. Dagko kay nga tuna. Akong kamot nanira kagamay. 450 kilo, 420, pwede ra mahangjo. Manghanap tag mga presko ng mga isda, ato ipaluto gikan sa sugba. Yatag imong isda, mupalit lang ka silang lamas gamay, hiwaon nila para isulod sa imong isda. 35 pesos ra na oh. Grabe ka idol Surigao eh. Tinuya, tinuwa di ay. Isda with pechay or gulay. Og kinilaw. Akong favorite sa STK, kinilaw. Mao nang STK. Mao nilang version sa Dampa, Sutokil sa Cebu. So atong buhaton is maghanap tag kinapriskuhan, tanaw na to mga gwapo ng mga isda di kalidad ug ato ipaluto sa mga karinderya ug sa sikat na sugbahanan diri sa Surigao City. After ana atong kaunon, syempre kay lami kay kaon og fresh seafoods diri sa Surigao. Oh, idol, marazon na pagbalik sa imo diri sa Surigao para sa imo mga viewers. Daghan kaayo mga okay na mga pagkaon diri sa ato para sa mga food lovers diha.